Kining nag-inusarang panimalay ang maunalay nabilin sa kaniadtong malambuon nga komunidad sa suba sa Cagayan de Oro sa Pilipinas. Samtang ang uban nangapukan sa nahitabong pagbaha tungod sa bagyong sendong adtong 2011. Nung sa gid kataas day ang tubig nung tudu aday ang kanang kuan tires. Kana ligin sa lug sa tires. Oo, sa lug sa tires. Isa sa mga nakaluwas na si Mr. Saturnino Zambrano maoy nagpakita kung unsa kataas ang tubig sa panahon sa bagyo. Siya ug ang iyang pamilya maunalay nabilin dinhi kay wala pa silay ikabalhin. 1,300 ka kinabuhi ang gikuha sa bagyong sendong ug kini makita sa monumento sa syudad. Nagpakita lamang kini nga huyang ang imprastruktura sa tubig ug nagpaklaro sa kakulangan sa kalig-on sa tubig sa luranan sa suba ug sa imprastruktura sa supply sa tubig. Ang upstream, deforestation, monoculture ug slash and burn kay pipila lang sa kalihukang pang-agrikultura nga garisulta sa pagkahuyang sa ubos sa luranan panahon sa pagbaha. Kini komplikado og baliktos. Ang mga pulisiya sa pagpangahoy, pagpanguha og pagmina kay huyang lamang ang pagpatuman busa ang mga kalihukang pang-agrikultura hinay nang miokupa pati sa mga lasang. Sa katigulangan, ang papel sa mga lumad sa pagprotekta sa mga primitibong lugar kay dili gakahatagan og importansya. Naa sila'y kaalam sa mga tradisyonal nga mga pamaagi sa pagprotekta og pagpreserbar sa kinaiyahan, apan limitado lang ang ilang papel sa mga plano para niini. Og usa pa, aduna usay kakulangan sa pagsabot sa sensitibong balanse sa paggamit sa kayutaan sa taas ug ang epekto niini sa ubos nga bahin. If you look at the topography of our area, we really have a natural recipe for disaster. Upstream is where we have two headwaters that are really very steep and also deforested. So when we have strong rains, this surface water, it goes as a surface runoff down to the river and down to the city, which causes flooding. Ang Ridge to Coast, Rain to Tap kay usa ka ambisyosong proyekto nga gipamuhunan sa Netherlands Ministry of Foreign Affairs ug unom kaga implementar nga mga organisasyon. Tumong niini ang pagligon dili lang sa tubig sa luranan sa suba ug sa sistema sa distribusyon sa tubig kung dili apilpod ang pagpaligon sa mga komunidad inig-abot sa kusog nga ulan ug pagbaha. Kini magsugod sa taas kung asa kauban sa suporta sa proyekto tulo ka komunidad sa mga lumad ang miuyon nga tamnan balik ug mga kahoy ang 150 ka ektaryang naharus nga yuta sa suba. Ang mga kadapig sa proyekto moingganyo sa lain pang mga tigpondo nga isa ka ang level sa pagtanom ug mga kahoy para mubawas sa risgo sa pagbaha. Ang risgo sa pagbaha kay usa sa mga hulga sa mga operasyon sa Cagayan de Oro Water District o COWD. Ang kinakusgang booster pumping station kay nalunod sa baha adtong panahon sa sendong ug nautro adtong bagyong Vinta sa Disyembre 2017. Nagresulta kini sa pagkawala sa supply sa tubig sulod sa tulo ka semana sa syudad sa Cagayan de Oro. Hangtod nga nibalik ang operasyon ni ini. Ang COWD gadawat karon og suporta gikan sa Netherlands Drinking Water Company (VEI) nga maoy gaatiman sa mga isyu sa pagpalig-on kontra sa baha. Gasuporta sab ang VEI sa COWD aron mapalambo pa ang ubang mga operasyon sama sa luwas nga tubig ug pagbawas sa mga tulo. Ang pinakaunang tumong kay ang pagtutok sa kapasidad sa mga trabahante sa COWD para mabuhat nila ang ilang trabaho sa pinakaepektibo na pamaagi. Kini makuha sa mga trainings, workshop ug pagbinayluay ug mga kaalam sa mga espesyalista na mga Dutch ug Filipino. Dinhi, si Chris Ricks, eksperto sa pump ug pagmetros gikan sa VEI, nag-inspeksyon sa lokasyon ug kondisyon sa dagan sa mga metro kay importante kini para sa insaktong pagsukod sa produksyon ug kakulangon. Mas gipalig-on ang operasyon sa COWD sa pagbutang ug mas maayong GIS ug hydraulic modeling software gikan sa isa sa mga katimbang na organisasyon, ang FRRL. Libuan ka pamilya ang nawala ag balay sa sendong ug gibalhin sa ubang lokasyon sa maniini sa kamamanan kung asa nagsugod sila og balik sa ilang kinabuhi. Naghatag ang gobyerno og panimalay pero daghan pa gihapon ang kinahanglang buhaton. Ang COWD og VEI gaplano para mahatagan ang tanan og luwas nga supply sa tubig.
Dinhi, sa isa kadili kaayo layo nga eskwelahan, ang Philippine Red Cross, isa sa mga katimbang sa proyekto, naghatag og suporta sa lokal na institusyon sa pagpaayo sa ilang banyo og lababo. Usa sa importanteng elemento sa ilang trabaho, mao ang paghimo og komite sa kalimpyo para sa pagmintinar sa mga pasilidad. Tungod sa kakomplikado ni ini, ang plano sa trabaho para sa proyektong Ridge to Coast, Rain to Tap kay nabahin sa lima: pagmugna og pagbantay, pagpagamay sa risgo sa baha sa maayong pagdumala sa tubig sa luranan sa suba, pagpalig-on sa kapasidad batok sa klima og pagdumala sa infrastruktura para sa supply sa tubig, maayong kondisyon sa tubig og sanitasyon sa mga lugar nga gibalhinan sa mga naapektuhan sa baha, og pagtapos og pagtala. Sa naandan, ang Integrated Water Resource Management og ang Water and Sanitation Hygiene og ang Flood Protection Programs kay dili ginaimplementar nga dungan sa usa ka proyekto, og kini ang buhaton sa Ridge to Coast, Rain to Tap. Sa paggamit sa kaalam og ekspertasyon sa tanang katimbang, gatumong kini nga makahimo og dakong pagbag-o sa pagpanginabuhi sa katawhan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro sa mga umaabot nga katuigan.